karon mga higala, tudluan ta mo isang pagbughag kahoy. Kani siya nga tricks nako, talagsaon na nako ni siya gina-share kay tungod matawag yun siya pang professional yun siya akong binughaan. Naapo ko ikuan sa inyo nga akong gigamit nga sundang. Kani siya nga sundang. Mao siya akong gigamit sa pagpuan sa pagbugha og kahoy. Kani siya nga sundang talagsaon na siya gikan man siya Brazil good. Ako man siya napalit sa Brazil. Kani siya dili pa nang tandog sa kahoy, bugha ng kahoy. Nani siya ka may weakers tam. Di pa sundang habulin nga di ba? Di pa nakaabot sa kahoy ni, di pa katandog sa kahoy ni. Bugha ng kahoy, bugha yun. Sam kay, bugha yun ang tawag. Kani siya guys, ug matingala mo, nani di ba siya? Di nang iyang handle ba na blue, di ba na blue? Mo na pa ko ano. Mo siya style sa kuan guys. Sa kana bang faucet ba guys? Nani siya gikan ngani ng mga gikan ng Brazil guys. Naging-away pa ko ni ato Brazil. Kabalo ko hagad og kuan guys kanang Brazilian ay tawag kanang Instagram si Brazil guys. Mura pang kuan na buhok ng Brazilian tali no. Pero basta kanang Brazil guys. Kabalo mo na guys pero di mo mutuo nga kabalo ko istorya na guys. Yung gusto niyo istoryahon ko. Tili lang ko istorya kay nalimot mo kay jidugan mo to. Mga 3 days ago tali. Ngadto ko Brazil kay palit ako ani. Nag-away ako. Ilog din ni. Kaya limited edition ba ni? Napilahan na siya dito. Alas 12 ba? Pila na wani niya. Balik to, naglain mo na siya. Yung pag-abot rin sa Philippines, ako na siyang ipabai dito sa merkado. Bayad mo si Minta. Sa mo siya hait mo nung pag-anak ko ng pagbugha ko ng daan, di pa kabot sa kahoy. Pikas yung kagbugha ng kahoy. Bugha ka ni. Then, ako nang ipakuan dito. Ako nang ipabai dito sa merkado. Kaya na aming bairanan dito. No? Katong, dito ko nagbabae dito mambairay pag kanang kuan ba gabas ba babae ba guys dito sa nay gabas maayo yung babae guys then sa medyo ba pag mo na mga kuan basta naagri gabas mo siya mga expert na mambairay na siya dito kinaka sa medyo mo pag sa una grade job ko grade job sa medyo ko nisud ko sa medyo nang mambairay lagi maayo ug ako pabairo I don't tell me lang guys sa medyo ko kay wala ko papalit og cellphone mo sa medyo ko guys so ito dong mga mambairay guys mo to siya ito ko naari gabas day mambair gabas day mauna siya mga expert guys ug ako gani mabaid ug ako bitaw mabaid guys murag kahita og ang guys murag kahita kanang blade hindi pambalbas yung ani ba ani ilok unsa ka na dira di pa nakatandog sa skin upaw na dito na how do one guys make wait tawi ngano na siya pabaid kasi parang ngano na siya pabaid ano siya guys ako lang pabairo nito guys maskin ba suwang tawo na di pa kakalingi sa mga kauban bugha ang kauban mo wait tawi na ay ito ka nung paghunat palandaan guys bugha siya radiation gusto ka radiation diba gusto ka radiation ba kabalo sa radiation wala po kabalo pa sa kauban sa mga depression mga assumption ano ba guys kay gets mo kaya nga sundang kani maskin pabalihon mo ni mag-anak ka ano ni pagbugha ni palantawon di ka ha lantawa maskin pabalihon na wala di baligod what you do maskin na mong bungay guys ako lang ipabae na tas ang anak palang aksyon bang daan nga mo anak ka 5 kabukbuho mo pinagi nagamit ako ng malibang akong pagmangko no nang nagamit kong bungay na kasi unat pa lang 5 na kabukbuho hindi mo sa mo kita mo mga buho ani ang balay rapit tira libang amo pagmangko dira wala siya tingnan na kay gets me yan ang siya good kapoy mo istorya tinalang ko tudong sa pagbugha sa mga pag-uday I'm kalimut sumbag sa subscribe dira asok maman kapi ayan